Sa ano, kung Carlos, baklay-baklay may mangita may sudan. Kaya wa may sudan. Good morning mga pips. Good morning to everyone. Kita may sudan dire, baklay-baklay may sa kasada. Ako ang manghod ni kanana, ngalingin daw og naong. Nya sa video pod si kanana lingin og naong. Nya sa personal kalinis. Snack na yan eh. Mansanitas. Nganta. Isak ang daghan. Nga daw may kuan oh. Ni Mo ni prutas sa small kuan. apple. Na may pirok-pirok dire oh. Nganta. Ay, matag. Anong daghaman mo ay? Nanguha mig apple. Mo ni apple na mo dire. Apple. Ayong buntag. Good girl kaya akong kapatid oh. Good girl. My good manners and right conduct. Mo na gitudlos mo isra god. Ano gitudlo sa mga katigulangan? Tudlo. Ako na lang nagpabilin siguro aning kalibutan. Mga kabalo mga yung katahuran. Di na nga nang po katahoran kanina. Good morning everyone. Walay pili, mabata man kag matigulang. Basta imuhang masugatan. Basta mukaon kag apple. Great job. Mabright jud ka mukaon kag kaning mansanitas. Makabright ang mansanitas. Bye. Tiyan raman nako mo imuhang kamerahan. Ako nang itabon-tabunan. Kudeo. Yak-yak po yun. Dili dai. Ipol. Mo pa man siya ka-jogging sukad. Mo pa ni siya ka-jogging sukad. Ako kay wala jogging oy. Oo yan, nangunot na to. Nasam din ako Grabe yung niwangan. Niwang bukton tiyan dako. Tukon. Mo ni basta busog sige mo ratag kub. Kan mo ratag kana baksan ba nga nakatukob. Murag baksan nga nakatukob. Tahan baklay-baklay mi diri sa kuano. Mo ni ang view diri sa kuan. Don Carlos City. Don Carlos. Bukidnon. Don Carlos Bukidnon City. Laag mi diri sa Barihol. Barangay Health Station. Nita mi kuan sabaw. Higop og sabaw ang Higop. bulanon. Sana. Mga sano. Higop tag sabaw kay madyo ning sabaw kay magpatinaw ehe. Mao. Dura Kana. Kakita ra gid ni. Naraw karigorya. Muna diha. Abot na ni pahit mig sabaw. Wow, lami kayo. Halang-halang, Tinuguan. ha? Tinuguan.
sabaw. Dire. Ulay law. Isda. Anara. Nara. Hindi kayo nasabaw ini kayo. Apoy itlog Itlog, ug atay. atay. Atay log. Atay log. Atay log. Bye. Thank you for watching.